Good day, ma'am. So, for this activity, we were instructed to compose a balak. And this balak composition of mine is entitled, Ako ang Rosas nga Tunokon. Sama sa usa ka langgam sa lasang, kusgan ng mga pako nga sa mga problema mo sa gubang. Sama sa usa ka isda sa dagat, nga puno sa kaliskis ug adunay hasang. Nga sa paglangoy sa lawom nga dagat, sa pag-atubang sa mga balud sa kinabuhi adunay kapasidad. Kana ang mga mananap nga siguro ikatandi sa uban sa ilang mga kaugalingon. Apan kun ako ang pangutan-on, ako sama lamang sa usa ka tanom. Usa ka rosas nga maanyag apan tunokon. Usa ka tanom nga nagdepende ang pagtubo sa tubig sa gugma nga ibubo. Nagdepende ang kaanyag kung pirmi masidlakan og adlaw sa buntag. Sidlak sa gugma nga mao'y makapakusgan sa dughang nahidlaw tungod sa mga problemang naagian. Ako usa ka rosas nga tunokon. Lisod pupuon maong mas maayong patubuon. Maldita akong tan-awon apan makita ang kamaayo kun imong ilhon. Sama sa rosas nga pula nagtimaan sa gugma. Bisan sa kapakyasan, kasilag akong gilikayan o pagpahari sa gugma, perming gipaning kamutan. Ug sama sa rosas nga puti, timaan sa kaputli, ug timaan sa kahinlo. Nga si bisan kinsang ikahinagbo, hinlo ug putli ako ang intensyon. Kalipay, kabalaka o kasubo, di kayang pikion. Dili man ako sama sa usa ka langgam nga adunay abilidad sa paglupad ngadto sa mga panganod. Apan ang nagtan-aw niining rosas nga tunokon daw ibayaw ngadto sa mga panganod tungod sa akong kaanyag nga dili ikalimod. Kaanyag dili sa gawas apan sa sulod. Dili sad ako sama sa usa ka isda nga andam languyon ang dagat nga lawom. Apan kun ikaw mismo ang modiglom, aron mas ilhon kun kinsa gayud kining rosas nga tunokon, didto nimo masuta ang lawom nga rason sa kaisog nga gihambin bisan sa kalisod. Ako ang rosas nga tunokon, nagbabilin ug magpabiling lig-on, bisan sa mga bagyo sa kinabuhi ako suwayon ug paliron. Basta lamang ako anaa sa himsog nga yuta, ug padayong gibubuan sa tubig sa gugma. Ako magpadayon para sa pamilya, kauban sa lamdag ug proteksyon sa atong amahan nga sa langit atoa. Daghang salamat.